Maayong adlaw mga ka-code eskwela. Aniya nasab kita sa bag-o nato nga lesson sa atong Programming Fundamentals with C#. Karon ang atong isgutan about aning comparison operators. So unsa kining comparison operators? So kining comparison operators uh, symbol kini siya sulod sa C# nga pwede na to gamiton kung mag-compare ta or magkumparar or magtandi ta og mga values. So for example, kung gusto nimo i-compare kung ang duha ka number parehas ba. So naatay nagkalahi nga mga operators nga pwede na to gamiton sa sulod sa C# pag-abot sa mga comparisons. Okay? So naatay list out din no nga mga unom ni siya ka klase. Okay? So ang una natong hisgutan kaning equals. So kaning equals magamit nato ni siya kung mag-compare ta og values kung pareha ba silang duha. Okay? So natay example diri sa ato ang code atong program no nga atong first line diri sa line 22 nga atong gipa-output sa console ning unsa ang resulta aning 1 is equal to 1 nga operation. So ato lang sang i-comment out ning uban nga lines para maka-focus ta sa ato ang first example nga kaning equals nga operator. So para makagamit kag equals nga operator, kinahanglan nga magbutang kag duha ka equal nga symbols. Okay? So diri sa atong example, makita ninyo no nga atong gisulod diri sa duha ka parenthesis para ma-evaluate ni siya separately sa ato ang right line nga method. Okay? So 1 is equal to 1. So ang atong hinumduman sa comparison operators, ang output ani niya or ang result ani niya kung mag-perform ta ani nga mga operators is boolean or unsay boolean, meaning katong either true or false. Okay? So kani nga first example natong kaning 1 is equal to 1. So ang mahimong resulta ani is mahimo siyang true tungod kay ngano nag-compare ta sa number nga 1 kung pareha ba siya sa usa ka number which is 1. Okay? So atong tan-awon ang output ani. So ato ning padaganon ato ta sa start nga button or press kag F5 sa key. Okay? So ato sang tan-awon niyang output. Okay. So kita niyo no diri no sa ato ang first line nga 1 is equal to 1 is true, meaning tama ni siya. Okay? Okay, mo na siya sa equals. Okay? Sa kaning mga comparison operator, so mag-operate ni siya sa concept nga booleans. Okay? So kung ang first nga for example ani ang first nga value equal ba sa second value, then ang resulting niya nga output is either true or false. Okay? So kung nagbutang ta diri og number nga 2, unsa ka ang output ani? So kung subayon na to ang equals nga operator, meaning false ang atong gina-expect nga output ani tungod kay ang 1 dili na siya equal sa 2. Okay? So ato sang i-try og padagani siya, padaganon nato para makita. Okay? So ang iyang output is false, di ba? So tungod kay ang 1 dili man equal sa 2. So namali lang ta og set dire. Okay? So anyways, mo na siya ang function sa equals nga operators. Okay? Karon dito ta sa not equals. Okay? Kaning not equals mo ni siya ang kabaliktaran sa equals nga operator. Okay? So meaning not equal kung dili ba siya magkapareha. Okay? So diri ta sa sunod natong example. So atong example is kung ang 1 is not equal to 1. So ingana siya pagbasa sa ato ang operator. So meaning kung ang 1 ba dili equal sa 1. So unsa kay mahimong resulta ani? So atong tan-awon, atong padaganon F5. Okay? So ang iyang nimong resulta kay false. Nganong nahimo siyang false? Tungod kay
ang 1 equal man siya sa 1 pod nga value. So meaning mali or dili mao uh, ang iyahang gina-expect nga comparison. Okay? So mo na siya ang not equals nga comparison operator. Okay? So sa kani pong equals ug not equals nga mga operators, applicable ni siya pwede sa mga data types nga string, numbers or objects. Di lang sa ta magisgot atong objects kay medyo advanced na to siya, pero pwede ka maka-compare og values nga either ang data type niya is strings, characters or katong char, or mga objects. So kung mga objects katong maghisgot na ka og magamit ka og mga classes. Okay? Karon dirito sa kaning upat ka mga nabilin nga mga comparison operators. So kaning nga mga operators applicable lang ni siya sa mga numbers. Okay? So dili ka pwede maggamit ani sa uban nga klase nga data types. For example, dili ni siya applicable sa strings or objects. Okay? So kung gusto ka mag-perform o mag-compare og mga numbers, kani pod nga mga symbols imong gamiton or operators. Okay? So kaning less than. So kaning less than meaning kung ang isa ka value mas gamay ba sa usa pod ka value. Okay? So adto ta dito sa atong example. So diri sa atong example mag-compare ta kung ang 2 ba is less than 3. So which is ang atong gina-expect nga output ani is true tungod kay ang 2 mas gamay siya sa 3. So mo na ang pasabot niya nga less than, mas gamay. So ato siyang padaganon. Okay, so tama atong gina-expect, di ba? Kay ang result niya is true. Okay. Mo na siya sa less than. Okay. Sunod is kaning less than or equal. Okay? So, unsa po ning less than or equal? Kaning less than or equal, mo ni siyang kung mas gamay ba siya or pareha sila. Okay? So, kung ang usa ka value ba, mas gamay or pareha ba siya sa value sa ikaduhang nga value. Okay? So, atong tanawon diri sa example. Diri ta sa kaning example nga less than or equal to. Okay? Ito sang ibalhin diri. Ibalhin na to sa sunod. Okay? So, atong i-compare kung ang 2 ba less than or equal to 1. So, ang 2, mas dako man ang 2, meaning, atong expect nga output ani is false. Either ang 2 or ang kaning first value, mas gamay siya sa second value or equal sila. Okay? So, ato lang siyang i-change ang atong kuan. Balihon na to ang numbers para kita result nga true. Okay? So, sa kaning statement or kaning expression nga ang 1 mas gamay ba siya or pareha ba siya sa 2. Okay? So, atong i-check kung unsay resulta. So, atong gina-expect ani is true. Okay? So, meaning tama. True ang expression. Okay? So, kung iset po nato ni siya ang first number into 2, unsa kay may mong resulta ani? 2 gyapon tungod kay ang 2 equal man pud siya sa 2 kani ikaduha nga number. Okay? So, ang kaning less than or equal, either mas gamay siya or pareha ba sila og value. Okay? So, mo na siya ang less than or equal. So, i-double check lang nato ang output. So, meaning true gid siya. Okay? Karon dito ta sa greater than. Kaning greater than, opposite ni siya or kabaliktaran ni siya sa less than. Meaning, kung mas dako ba, kung ang isa ka value mas dako ba sa another value. Okay? So, dirita sa next nato nga example. So, kaning 2, 2 is greater than or 2, 1. So, meaning, nga kung ang kaning number 2 mas dako ba sa number 1, which is atong gina-expect nga output ani is true. So atong tan-awon sa result no sa atong program. So meaning true, tama ni siya. Okay? Mo na siya kung mag-compare kag value kung
dako bang isa ka value compared sa usa ka value. Mo na siya. Tapos ang complementary po niyang comparison ani is kaning greater than or equal. So meaning kung ang usa ka number mas dako ba siya or pareha sa usa pod ka number. So for example kani 2 is greater than or equal to 1, meaning true ni siya as atong gina-expect nga true ni siya tungod kay ang true 2 mas dako man siya sa 1. Okay? So ato sang padaganon. Okay, so tama ta. True ang output niya. Kung himuon po nato ni siyang 1, so unsa ka atong ma-expect nga value ani or output, true gyapon tungod kay ang 1 equal man pod sa another value nga 1. Okay? So, mo na siya ang function sa kaning greater than or equal. Okay? Atong ipa-start. Okay, na double check nato no nga true gud ang iyang output. Okay? So, mo ni siya ang mga comparison operators na pwede nato magamit sa sulod sa C#. So, if your logic involves comparing values, especially numbers, mao ni siya ang imong panggamiton nga mga operators or symbols nga makakompare kag values. Ato lang hinumduman nga kaning equals ug not equals, pwede ni siya ma-apply sa strings, sa char or single character, numbers or objects. Tapos kaning less than or equal, greater than o greater than or equal, applicable lang ni siya sa mga numbers, meaning kadtong mga ints, floats, or doubles. Okay? So, mo na ito ang hinumduman mahitungod aning comparison operators. So, uban nilang ko ninyo sa sunod na po na ito nga mga lessons o magpadayon ta sa pagtuon din hilang sa Code Eskwela.